Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Bebeng, 32 anyos. Usa ka PWD, may duha ka anak, minyo apan karon buwag na. Nagpuyo sa address sa Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa wa pagsuporta sa akong ex nga bana namo karon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang gikasal mi kay namabdos ko. Ingon ini ang paghitabo. Pasalamat ka nga may okay na lang silang mama nga ikasal ta, bisag wa pa kay trabaho. O lagi day. Ikaw gagin ako eh. Sila pag yun mao ni gasto. Unsaon na maptos naman ko. May unta nga makakita na kag trabaho dong eh. Oh, eh noon, naamang ko'y trabaho. Pero mas maayo gyud nga naasad ka. Nasad kay trabaho ba? Aron ba di makasultig bati sila sa mama nimo? Maningkamot ko, day. Ay, kamahay ko ba ya? Ganisugot ko nga magpakasal mo eh. Pila pa lang gani ka buwan. Pero tanawa, nagpakita na sa iyang taras. Daan pagi ko atong lalaki ha. Ma, O niasa naman to ni magpakitaon. Mayusan naman kasi mana nga wa to magpakita dire. Kung unsa gani, ma. Di na ako ipada ang iyang apelyido ini gawas bata uy. Huh. Human ko ni magdilayasan ug wa magpakitag pila ka buwan. May naong pa rin kang mipakita na ako, no? Day, pasensya na, day. Unsaon nga kapuyan manggol ko sa inyo? Murag pirmi ipanawong sa imong inahan nako nga wa ko'y ayo. Oh. Mura kog pirming wa magtulob sa yuta kay mura bag pirmi niyang gibantayan ang ako mga lihok. Anya? Ngano nakikita pa man ka nako ron? Ang gimingaw man ko nimo, day. Ug gusto sa ko nga makakita sa atong anak. Please, sa kita kog chance, day. Maluoy ka. Ace. Mailas palami ng lalaki nimo. Bogo manggod ka. Nagpada pag yun ka sa ikaduhang higayon. Unya karon nga nanganak mo sa inyong ikaduhang anak. Asa naman iyang gisaad nga magpakita siya. Ma? Ay, ambot na lang nimo, Bibing. Dali gyud nimo mada sa mga atek sa lalaki. Unya unsa man sa plano nimo ron? Ha? Di gyapon ako ipadang iyang apelyido sa among anak, ma. Bibing, An ba ko? Wa na sa magpakitang gago. Klaro man gud kay itong naong nga bist. Uy, diin na nabayag yung tika. Usar gani ka ka PWD. Binuangan ba jud kas ikaduhang higayon? Asa may intaon niyang kaluoy nimo, oy? Sugod on. Di nagit ko magpadani day. Ay nako. Kaha? Day. Mag-istorya una ta. Ay, nagot kog ilara pais. Sakto na si mong pagpalaom na ko, uy, nga mausab pa ka. Asa man taon na nimo gikuhang kabagas imong naong, uy? Miduha na lang ang imong anak diri nako, iresponsable paghihapon ka. Naibaw bitaw kang wa ko'y trabaho. Usamot nga lagot ang imong mama nako kung makakita siya nako. Mao nga wa na lang ko magpakita. Susa pa sa akong inahan. Ano, dili man. Pero ang ako lang baday, sabta na itawon ko maluoy ka. Ayaw pa da sa mga istorya-istorya nilang mama nimo. Bahin nako kay usa ginas na kaingon nga maglagot ka nako. Ibaw man ko ba? Nagkasabot ka nako. Ay lang ko pa da sa ilang istorya gud. So may plano nimo ron. Pakita ko sa tong mga anak day. Isaad na ko nimo, day. Mangita lagi kog trabaho ron. Palihog lang pakita ng taon ko sa kong anak. Onya, kumusta man? Ha? Wa na magpakita tong ace nimo? Wa naman day eh. Aw, maayo ay noon. Kay nagdagyod tog dangan sa imong kinabuhi. Ayaw na gyud padaad to, ha? Kung pakita pa ganito o baka ha, magsamok nimo. Maluoy taong kas imong kaugalingon, uy. O, day. Aw, may rasad nga naman ka. Kay hasol gid kaayo kung naidaghang samok sa atong kinabuhi eh. Wala sila labot nato. Usa pa, nagminahalay man ta. Mahal kay ta ka, Ace. Maong gihatagan ta kag higayon ron. Hinungdan nga namaka ko sa akong pamilya ug sa akong amiga nga bayot. Wa gyud na sila kalibutan nga nagsige pa di gihapon ko pakikita ni mohang tudon. Lagi bing. Sa muka sa lasigig balik-balik eh. Unya, kumusta naman? Nakakita na kag trabaho? Na, wa pa gyud eh. Na, sige na lang, uy. Kaluy ano niya kas kinuupuhon. Taga isa ko diha para palit kaon be. Pa makoy paniud to. Oh, sige. Pagpalit na lang dito sa kawas. Unya, apili ko kay murag gigutom sa ko. Yogaw! Ma? Naunsa ka? Nay, ang mga tao nga imong lalaki. Nakit-an ako nga nagdate-date sa mall. Nagkaon-kaon sa iyang babae. Pero ang iyang duha ka anak nimo, wa gyud siya makahuna-huna ugda sa mga bata ano mga ingon ana. Tinuod ka, ma? Nakita ni mo? Ay nakit-an mo lang. Baga gyud naong. Umanggani ko makahinomdom nga ni Donald gyud na og para suporta sa duha ka mga bata. Recorded by X Thunder Gaming. Nagkurog yun ang akong kaunuran nga nakadungog bahin atong gisulti ni Mama. Gibuang nasad ko sa ikatulong higayon ug nadasad ko sa mga atik sa amahan sa akong mga anak. Ang akong ikalagutan, di may trabaho na day siya, pero wa gyud siya makahuna-huna og sustento sa mga bata. Pero sa dihang nagkalisod siya, nga wa pa siya trabaho, anhi pirmi magyampungad nako. Ug karon nga naa na siya trabaho, lain naman hinuon ang nagpahimos. Unya, Pangayo itog sustento ha para sa mga bata. Ha, kahayahay ra ayos baga niya. Wa siya magtan-aw sa imong sitwasyon. Unya, mao ra iyang pabuhion sa iyang mga anak. O ma, Unsa? Musuporta ko ana? Kung magani na nimo gipadana akong apelyido ana? Karon na lang ka musulti ana nga na kay trabaho. Pagkaag yun ni mugnaong sa. Kung nimo pa nang ipada ang akong apelyido nila, tingali mo suporta ko nila. Pagdagit kag naong bisag unsaon. Wa kay ayo nga pagkaamahan ingon man pagkabana. Irresponsable kang dako. Ah, sige, pagtagbaw, isulti ang tanang gusto nimo isulti bahin ako. Pero mas may nang mahibaw ka. Mag-iyahay na ta sugod karon. Ano? Grabehan ang lakiha, uy. Hoy, sultihin si mama nimo ana day ha? Mataggal naman yun ang tawhana ba? Naarag yun na siya ikabutangan. Day. Adi ay. Ma, Pues, ipaagi ta nig balaod. Ha, gusto siya gabat. Aw, ikiha na, aron mo tagam. Kung boto na hunaon, dako kay kagkatungod nga mo demand kay kasado mo. Mao man ka ang iyang gipangita. Di, atong ihatag niya. Gago siya. Nikonsulta gid ko sa akong sitwasyon ngadto sa VAUSI. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, Attorney, ingon sa VAUSI, dapat kuno dili lang bata ang sustentuhan kung dili hasta kuno ang inahan. Tinuod ni attorney. Doon naman ko'y trabaho pod. Ikaduhang pangutana, usa ko ka PWD. Bisag kasado mi sa kumbana, wa na ako gipadani ang apelyado sa akong mga anak. Makagukod ba gihapon mig suporta ana? Ikatulong pangutana. Pero what if doon ako'y enough na kita, pero PWD ko. Pwede paghapon kong makapangayo og suporta na para sa akong mga anak, ingon man para sa akong kaugalingon. Ikaupat og katapusan, kung mapamatud-an nga gituyo sa akong bana nga dili gyud mohatag og suporta, pwede pa siya mapriso, attorney? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bebeng. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay nagdugaya, ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw og hinaut unta nga ang inyuhang mga suwat gipada kompleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyuhang mga problemang giagian, and magpasalamat mi sa mga padayong naminaw, way sipyat, usahay masipyat pero maningkamot moadto sa YouTube channel, di ba, Doc, or sa ato ang Facebook. And a big shout out, a big thank you, guys, sa mga mag-like ug mag-follow namo ni Dr. Obra sa Dr. Rene Obra nga Facebook account ug ako attorney Elaine Tantenko Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram. Thank you kaayo ninyo. Yes. Quote for the day, Doc. Yes, quote for the day is that kindness is not what you do, but who you are. Correct. Kay kung maghatag-hatag ka diha, kay Mao na kay gi-expect something in return, di na Wa siya yun. kindness. Investment na siya. Correct. Kay naa di kay tuyo. Kindness Mao, gani mao. wa kay gihuwat Mao. anything in return, guys, ha, 'di ba? Mao. Anyway, kinsa may mga i-greet na to today, Doc? Kay akong i-greet og usab ning mga taga Humangpas Datag, Sambuan, Cebu. Mga si Arnolfo Karunggay, mga Bilonggel family, si Camille, Jane, Regine Ann, Cristel Rose ug si Rod Philip ug Chrissy Phil ug si Iti. Maayong pagpaminaw. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na mo diha sa Humangpas Datag, Sambuan. Didto mi natong Saturday, Sunday ato ni. Yes. Overnight mi dito, suroy-suroy lang god. Salamat kayo kanindot kayo yung mga butong diha. Correct. Mga kinilaw nga kalami. isda, busugan na mo eh. Lamat kayo ninyo diha. Og di si Mistro to Engineer Wilfred Sinay og Ma'am Hasmin Sinay diha sa Gaas, Balamban, Cebu. Yes. Oh, gato ang letter sender for today. Ang atong letter sender si Bibing, 32 years old, usa ka PWD ni siya attorney, no? May duha ka mga anak minyo, apa nagbulag. Nagpuyo siya sa Liloan, Cebu, no? Musta namang mga paradyang family diya sa Compostela, no? Diya sa Kabadyangan. Mga sa pa yung mga taga Liloan. Ikaw, doktor, daghang kang kaila Of course, Mayor Aljo Frasco, Frasco, no? Congressman Duke Frasco, ug Secretary Cristina Garcia Frasco. Live, love, Liloan, Tagay. Yeah, diba? mga Nubal family, no? Mga taga-Liloan na sila, no? Yes. Mga Mendoza family, no? Correct. So, ang pangutana ni Bibing, of course, punto legal. Ato lang ning tasatag-saon pag pangutana ni ato ni Elaine, no? Attorney, ingon sa BAWC, unsa raw to ni siya? Bids and Awards Committee, BAW. Oh, BAWC, di ay. Bids and Awards Committee naman. BAWC. Violence Against Women and Children. Ya, ako eh. Mao di ay. Amo ko gibasa ko dire. Bawsi. Okay. Violence against women and children, no? Dapat kuno dili lang Bawsi bata law. ang sustintuhan kung dili hasta kung ang inahan. Tinuod ba ni attorney? Duna ba moy duna man koy trabaho pud? PWD siya, pero duna siya trabaho. Ang iyahang Violence against women and children Oh, din, no? of course, dili uy kung imuhang ani man ni ako i-check. Minyo ba ni sila? Dok, dili man, di ba? Minyo, pero nagbulag. Ah, minyo di ay. Oo, pero nagbulag. Na minyo, yes, minyo man mo, minyo man di ay mo. Of course, ang sustento nato kung minyo ngadto sa asawa, spousal support ug anak, child support. Ngano man, kaya ang atong family code nag-ingon nga kung maminyo ta, obligado ta to render mutual love, respect, help and support. Manage the household conjointly. Yes, ug ang support ngadto adto ngadto sa atoang spouse ug sa atoang children. So, sa violence against women and children, of course, or dili lang sa violence against women and children ang basihan ana, ang family code mismo, no, nag-ingon nga we are mandated to give spousal support ug child support. That is true. Tinuod ba? True. No? Kung naa kay trabaho, okay ra, pero kuwang diay. Okay? Okay. Ikaduhang pangutana. Usa ko ka PWD, no? Bisag kasado mi sa akong lalaki pero wala na ko gipadala iyang apelyido sa akong mga anak ug iya sad gyud ning mga anak. Makagukod ba gihapon mig suporta ana? Mao gyud akong pangutana, unsa juy rason, no, nganong di ninyo ipada ang apelyido sa inyuhang bana, unya karon magproblema ta nga mga itag suporta, unya magproblema tag probar nga inyong anak? But ani ni, children born during the marriage are presumed as the legitimate children anang mga bataa. So naghinaot ko nga sa birth certificate unta sa imuhang mga anak naay date of marriage, name of father, no, nga imo untang gipadana siya kay otherwise matagbaw pa tag probar kung unsay atong basihan sa pagpangitag suporta. So kung kag wa nimo gipada, giunsa man diay nimo pag fill up ang birth certificate sa bata nga kinahanglan butangan man nag name of father, name of mother, married, yes, date of marriage sa mga mamag papa, no? Unya automatic man ang dad-on unta ang apelyido unless dili consistent ang imong gibutang didto nga apelyido sa bata, no? So mao na ako ang pangutana. Okay ra kung mauna nga naingan sa papa og date of marriage ninyo, pero kung wa aw kinahanglan pa natong iprobar, although naa man pud kay marriage certificate para pagpamatuod nga siya mo'y papa, no, ana. Pero mao lagi ni, ayo ninyo buntungi lagi pahimungti ang birth certificate sa bata o maglagot mo sa papa. Kay gamit man gud na yun later on, like in aron o mga di tag suporta ni data mo claim baron sa SSS as beneficiary, kinahanglan da ita mga is atong katungod as kanang heir, unya wa na to gipada. So kana dapat ato ginang klarohon, no? Okay, sunod nga pangutana. Yes. Pero what if duna ko'y enough nga kita pero PWD ko? Pwede ba gihapon ko makapangayo og suporta ana para sa mga akong mga anak? Ingon man para sa akong kaugalingon. Pwede jud ka maka what if duna kay enough kita, pwede gihapon ka makapangayo para sa imong anak. If not, di ka magkinahanglan para imuha, okay ra man na. Ang bata siguraduha kay di ba gyud ta ka tansya, no, kung unsay mga kinahanglanon sa bata. Miski pa og makabuhi ka sa imuhang bata pud, pangay lang gihapon suporta og sobra man gani na tiguma kay or ikwaon ba ron nag educational plan or insurance para ma-secure ang future sa bata, kay di man sad ta kaingon og asa pud tataman, pero at least ma-secure nimo ang bata, maapil nimo og plano, kay kung makahatag og suporta ang bana, nganong di man pud siya muhatag, no? So hati man gyud pud mo dapat sa mga gastuanan para sa mga bata. If you don't need spousal support, that is okay. Ang bata, pangayuig support, ha? Okay, katapos ang pangutana. Yes, Doc. What if kung mapamatud-an nga gituyo sa akong bana nga dili gyud muhatag og suporta? Pwede ba siyang mapriso, attorney? Kung VAWC ang inyuhang gamiton, posible, no? If there was malice sa iyahang refusal paghatag og support, pwede gyud na nato gamiton kay ang Republic Act 9262 duha man ni ka aspeto, civil o criminal nga aspect nga pwede ninyong kasuhan, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kiniyang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.